Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Imo ra ba gayud kining pangutana? O gisultihan ka ba hinuon sa uban may tungod kanako? Hudyo bagod ako. Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa bay imong nabuhat? Ang akong gingarian dili iya niining kalibutan. Ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudyo. Apan lagi ang akong gingarian dili iya niining kalibutan. Hari ka ba di ay? Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini nataw ug mianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Kay unsa bay kamatuoran? Na ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilog kaniya. Apan, sumala sa inyong nabatasan. Uwian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Gusto ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudyo? Pamalando. Si Jesus midawat sa iyang kastigo sama sa usa ka maaghop nga nating karnero nga gidalang ngadto sa ihawan. Gipili nila nga buhian si Barabas, puli kaniya. Iunsa man kita paghigugma ni Jesus. Iya kitang higugma pinagi sa paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Kung tuod ka may gugma sama kang Jesus, ihalad ang imong kaugalingon isip sakripisyo alang sa imong isip katawa. Pag-ampo, Ginoong Diyos, may dugmaong amahan, ang dugmang sa inyong anak, nag-aghat kaniya sa pagdawat sa mga kasakitan dihat sa krus. Aron kami makaambit sa himaya sa bagong kinabuhi. Dugtuga ang among kahapon o himuha kami manggihatagod. Tabangan kami sa pagsabot sa kalibutan na imong gihatag kunamo. Aron among mabalhin ang kamismis sa mga kasakitan ngadto sa kinabuhi ug kalipay sa pagkabanhaw. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Amahan namo anak ko sa langit, pagdaygo na nimong ngalan, abot ka namo ang imong gingharian, matimo na imong pagbuot sa yuta ngayon kami. Taganamong karamaw. Ipasaylo ang kanis mga sala. Mayroon ka pasaylo ang kanis sa kasala. O hindi mo magkikugyan sa kanila. Amen. Iyan, puno ko sa grasya. Ang Ginoo mana kami. Bulahan ikaw sa mga babae at amin. Pagbulahan ng ito ang bunga sa tiyayin ng sinasya. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo ang kanyang kasasala. Karoon sa oras sa amang kamatay. Amen. Himaya sa mangan at sa anak at sa Espiritu Santo. Ingon sa sundan, karoon sa gihapon sa mga tuigan, walay katapusan. Amen. Kaluy kami, Ginoo.